Hello mga gandararat, mga ligo lagi daming dagat. Pero wala man jud mi plano mga gandararat nga mga ligo mi. Apoy manggod kayo mga gandararat nga magplano-plano niya, drawing ra ang tanan. Katawa siya, otro pod biya na siya. Magkatawa man gyud tani mga gandararat no basta ligo na hisgutan. Kay bisag na ngaon pa magluto pag sudan unsa ba diha. Mahuman o undangan lang sa mga ligo ug dagat. Inana kanindot mga gandararat pag maingon nga maligo ug dagat kay ang tanan nimong buhaton mahuman. Ug naabot namin mga gandararat wala na nako gipakita mong pagbiyahe kay basig mo kuyog ka na maulahi gihapon ka. Uy nahadlok man si madam. So mao ni mga gandararat ang dagway sa hunasan diri no. Tapos inig mo da mo kuan ng tubig syempre maabot diri o. Layo ang kuan ba layo ang tubig. So safety lang atong mga anak mga gandararat diri kay mabaw ra man na kay diha o. Tapos napud ni siya lambat diri, napud ni siya pukot kay daghan man pud namatay diri ang mga gandararat nga nakuanan diri sa una baka nang wala pa bitaw ni na-improve diring dapita. Daghan pud kaig namatay na nga sa labayan ng mga bata. Dili kay mga bata lang pati mga dagko na. Mao nang karon nag-ingat na gyud sila mga gandararat. Mao ni mga gandararat wala man mi balon so nag-inom lang mi diri og kanang ginatawag nilang pulang kabayo mga gandararat. Gaihaw mi gatumba mi diri mga gandararat og pulang nga kabayo. So mga gandararat ga filters ako diri kay murag itom na kay ko tungod sa kaligog dagat no. So mga gandararat humana ang duha ka oras mo giingon nga oras mo na talaga kaya uwi na. So mga gandararat mo ni ang dalan diri gikan sa Pamintayan to Buog. Sa una mga gandararat lisod kay ining dalan diri napanitulay sila diri nga mabugto gyud imong panty o ginunit sa kahadlok mga gandararat kay tungod sa kahadlok sa ilang dalan. Kung matuk-an ka mga gandararat murag maulian jud ug naa kay matulon nga santol nga liso sa tantol ay mawala gyud mga gandararat tungod sa kadagko sa bato. Ay sige hisgot anang bato kay sensitibo ra ba kay ning naminaw aning ako ang voice over karon oh. Sus Ginoo ko inani kadaghan ang mga Castro mga gandararat oh. Oh wa pagani nang uyog tong mga dagko no mga gagmay pa ning nanguyog diri. Pagkadaghan sumasanay jud kay ning mga apelyido ha ba. Okay ra kay mga itsuraan man kung mga mao sus lami kay pang hulog sa bakilid. Joke lang. So mga gandararat hapit na gyud ta maabot no. Mga pila na lang ni ka minutes. Siguro mga gandararat 15 minutes Buog to Pamintayan inana siya kalayo ra. Di ba duol ra kay siya mga gandararat. So ano yung mga gandararat inaani lang jud ang kuandalan diri nindot na kay siya di ba. O pati diri sa mga kalye nindot na so na maot man pud ni diri. So mga gandararat nangaluyahan na jud ni ang uban diri murag nalimot nagkanaog. Dalay sakot ulit. Alalay ko buwang. Hoy Jay, may katulog. Abot na ta. Ay, may ba ng bag nila? Lay, naralay. Wala na. Isa ray hubog aning dagana oh. Kinsa? Kanang tulog. Nahubog ug niligo. Hoy Justin. Justin. Ali na oy. Na buang. Ka. Di siya mo uli. Huli ka. Wala gani ba? Ligo, lipay, uli, minghoy, minghay. Mayo ta kay maligo ko. Ni nagplay? Ligo ta oy. Gawin mo pa dyan agas ba kay dry king tanan dry. Guys, nakuha na mo. Ayam. Aray ko Maris, aray ko. Ay. Sus, gibantayan ni mo diri ang balay ha? Maris? Wala. Aray ko. Thanks for watching. Thanks
for watching. Thanks for watching.